Kahibaw kag unsay batasan sa mga taong pabug-at mga abusado. Katong mga taong imuhang gitabangan, unya ikaw himuong dautan. Gitabangan nimo, unya di kontento, di ka undangan kung di ka malubog sa kalisod nga mapareha nila. Kani para sa mga taong pabug-at mga abusado. Ang ako ang masulti ninyo, inata na inyuhang mga bukog kay pareho tang dili pungkol. Ayaw mo pabugat, samot na nga ikaw walay giambag sa taong naningkamot, unya nagtabang nimo. Lihok diha kay dili ka pungkol. Ayaw pa sayon sa kinabuhi, gusto ra nimong magsalig sa taong muna-muna sa iyahang paningkamot. Unsay pagtuon nimo, magic na iyahang mga kusog kay gusto ra ka magsalig. Naapod na'y obligasyon sa iyahang kaugalingon, sa iyahang pamilya. Di porket gitabangan ka, balik-balik ko na nimog iobliga sa imuhang mga problema. Dili hangtod ang pagtabang sa tao nimo. Tabangi pod imuhang kaugalingon. Ayaw pabugat, ayaw pag-abusar. Ang lisod sa tao no, kung tabangan nimo, gusto iobliga na ka hangtod-hangtod. Una-una apod ninyo nga naapod na'y kaugalingong pamilya, naapod na'y obligasyon sa iyahang pagpuyo. Dapat magpasalamat ka kung nakatabang siya sa inyo ha. Dili kay inyuhang dauton, himu-himuan pa ninyog mga daotang istorya. Himu-himuag daotang istorya kung walay mahatag. Kay naa siya ay mga priority sa iyang pamilya. Himu-himuon dahil ninyo mga maot nga istorya nga makawalag gana sa tao nga nagtabang sa inyo ha. Kaya kamo na gitabangan, kamo pa mo duot sa tao. Himuon ninyo maot. Unya sa panahon ra ba sa iyahang pagpaningkamot, kaning mga tawhana walay giambag sa iyaha. Puro kadramahan, puro pamakak, puro pamutbot para lang makuha nila ang ilahang gusto. Unya kung di na mahatag, kaya naapod siya mga priority sa iyahang pagpuyo na siya kaugalingong obligasyon, adauton na nila. Muna'y problema sa tao nga, kung imong tabangan, katong nagtabang, dauton og istorya. Maong kamo nga gitabangan, maglubog hapon sa kalisod, kaya ang taong nagtabang, inyong himog dautan. So amping, God bless you.